sa kaawit. Maayong alaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan, niining handumanan sa usa ka awit. Og ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Charilyn. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysayang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga nagulungan. Maghihintay ako. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa na siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Bayawan Negros Oriental nga tumatatampo nagdasangan nga Charilyn. I love you, Charilyn. Oh, Arnold, May chance ka ako nimo, Lynn? bata pa man ko Nold, uy. Dili pa ko ganahan mag-uyab-uyab. Kanus ama ka mag-uyab-uyab kung matiguang na ka. Arnold, Sige na, good, Lynn. Sugta na gugugod. Unsa man, uyab na ta? Ha? sige na lang, uy. O na, uyab na ta. Salamat kay Lina, nga wagi ko nimo paantusa og dugay. Basta isaad lang yun ako, ha. Nga dili ko nimo binuangan. Ulin, isaan ako nimo. Nga ikaw ra gid ako mahalon og walay lain pa. Sure? Uyab mo ni Arnold? O lagi, day. Nga naman ti ay. Kuan mang good day. Palakiro man kayo ng tawhan na good. Ha? Kaysa mo sinagsulti ni mo, anak, day? Mao man na ako nadunggan nga tabi-tabi day good. Kakana si Arnold palakiro kuno kaayo na. Ano ni katawang man ka? Kinsa may di magkatawa na nga. Unsa to iyang gisulti? Palakiro ko? Nga naman, dili tinuod? Di na tinuudoy. Ay. Storya ra nila, oy. Lin, ikaw ra gid ang babae sa akong kinabuhi. Maayon. Hain man ni si Arnold. Miglagpo sa dako ko ni kuha aron. Hain man ka ni siya. Hello, Lin. Asa day ka? Wa maliki ka mo rin sa eskwelahan. Doon ako'y gilakaw, Lin. Asa man ka? Nitanaw ko kalingawan. Mao ba? Nahibawang malanggod ko nga, wa ko ni mo kuha ah. Pasensya na kalin, ha? Nga wa ko makapananghid di mo. Day, may isulti ko nimo ba? Ayaw lang og kalain ha. Unsa man na, day? Ako mang nakitaan si Arnold sa Pikas Barangay gahapon. Aw, ay naibaw na ko anak, day, oy. Nagstorya man mi gahapon. Nahibaw ka nga may kauban siyang babay? Ha? Unsay babay? O lagi. Ako nakitaan siya nga may kauban nga babay. Ang iyang kiingon nako nga, hindi tanaw siya kalingawan. Baka ko lagi kaayo na sa Arnold day, uy. O garon mo to, ogid ka no? Nga wa ko magbinuang nimo o tanawa. Tanawa, ako sa nagipicturan. Oh, Dili,
Si Arnold kini. Og may kauban nga babay. Og iya pa kini gigakos. Salbahis ka, Arnold! Diyos ko na! Sakit na kayo na! Usam ka! Diliwat ako butuos ako nadunggan nga palakero ka. Oh, Pero karon may ebidensya na ko nakita. Lin, sorry. Sorry? May nga kag sorry? Asa naman na imong giingon ako nga dili ka magbinuang nako? Unsa naman ni ron nga may lain naman ikaw uyab? Binuang raman tong akong pagpanguyab niya. Unya, nisugot man siya. One click raman. Ang nagtuo kang galipay ko yung imong gibuhat, ha? Lin, Ayun na pakita na ko, Arnold. Kay buwag na ta. oh, Charilyn. Naunsa man in taon ka, uy. Ngano ko din taon nagilakilak man ka? Gisakitan ako sa hitabo na mo ni Arnold, day. Day, ayaw ka wili atong tawhana, uy. Watoy ayo. Love na maganda ko si Arnold, day. Ay, o, lagi. Love lagi ni mo siya. Unya, unsaon man na ni mo nga daghan man siyag naong, be. Uya pa gani mo, magsige na siyag pangitaglain. Unsaon naman lang kung mahimo na ni mo siyang bana. Mga bit kina siya, day. Day. Ang maayo ni mong buhaton, no? Kalimti si Arnold. Kay makakita ra kag lalaki nga tarong, day. Onya, kumusta naman ka? Ni Aday. Okay naman ko gamay. Maayo hinuon. Kuan di ay, naay na regards ni mo, day. Ha? Kinsa man? Si Julie. Kinsang Julie? Akong kaila, day. Unya, nakakita man siya sa imong picture. Giganahan siya ni mo. Saba, uy. Lagi. Ni friend request magani kuno siya ni mo. I-accept niya to, uy. Kumusta, Lynn? Okay ra. Salamat sa pag-accept mo sa akong friend request. Okay ra, uy. Kailam sa gas akong amiga maong gi-accept ka. Okay ra ni mo, Lynn? Kung mo-chat ko ni mo o manawag. Maayo hinuon, day, kay nagsige na day mag-video call ni Julie. Maulagi, day. Unya, unsa man? Nanguyab na siya ni mo? Wa, uy. Ikaw ron. Nakig-amigo ra gani ang tao. Aw, anak, magina sa sugod, day. Amigo-amigo, hangtod nga manguyab dayon, di ba? Saba, uy. Ha? Makikita ka na ko? O, Lynn, kana kung okay ra ni mo. Kanis man ka makikita na ko? Pwede ugma kay Sabado man. Oh, sige. Magkita ta ugma. Ikaw ni, Charilyn? Dili. Picture ako. Ginahan ko ni mo da kay siaw ka. Ay palabig tutok na ko, uy, kuya. Kay mulugwa o niya na mata ni mo. Aw, sawa lang unya kun mulugwa. Katong nag-video call ta ba? Gwapa kay ka. O niya sa personal di ay? Samot ka gwapa. Gara ni mo, kuya. Ah, sakita. Kuya, good. Oo.
Kay, klaro man kayo nga, magawang ka na kong edad. Aw, hinoon. Maguwang bida ko nimo. Sige. Pagkuya lang ako. Anak ba? Kini mo inindot kay may kuya naman ko. Nakabantay ko nimo day ba? Malipayo na kaayo ka no nga nagkasuod mo ni Julie? Maong day. Malingaw magud ko ni Julie. Dili siya boring ikasulti. Basig mo abot ang time nga magkauyab na gid mo ni Julie day. Si Kuya Julie manino nang niapirmi sa huna-huna. Ay, niyapag naman tingali ko. Uy, hala, si Kuya Julie, nanawag. Hello, Kuya? Basta man ka. Okay naman. Huwag ka, mingawan ako. Anong mingawan man ko nimo? Dugay-dugay na bitang wa makita. Wagid ka, mingawan ako. Wa lagi. Promise? Promise. Ako kay gimingaw ko nimo. Ha? Magkita ta ugma ha? Kay may isulti sab ko nimo. Unsa di mong isulti nako, Kuya? Unya, di ka masuko. Ganong masuko man ko? Basig, dili na ka managanda ko ba? Na, dili na mahitabo, uy. Oh, masuko ko nimo kung binuang ng imong isulti. Unsa man lagi di ay na? I love you, Charlene. Kuya Julie, Dili unta ni angay nga isulti na ko nimo kay manghud ra kay kanako. Pero di mo ko makatug. Magsige na ko na. May chance ka ko nimo. ang tinuod, Kuya. Parehas ang atong feelings. Ha? Parehas nimo. Dili sa ko makatuog og tarong. Himagsige ka magsamok sa huna-huna. Mao ba? Anya, unsa man? Uyab na ta? O, Kuya. Ako na kang gisugot. Salamat din nga parehas na tagibati. I love you, Lynn. I love you too, Kuya Julie. Honey? Manay gusto na ko nga tungtugan na honey. Hey, lain kayo uyab ta niya. Magkuya ka na ako. Kana kung okay ra nimo. Oh, okay raman. Nganahan ko. Sige. Honey nang ato. Dali aras panahon sa? O alang hibaw 1 year naman da ita. Mao gyud. Mura lago wa. O gilipay kay ko kay nagpabilin paghihapon ka nako. Dili mahitabo nga mawa ko ni Han. Kay buotan man ka o pinangga ko nimo. Salamat, Han. Han, may isulti day ko nimo. Unsa man na? Adto na ko idestino sa Cebu. Ha? Mao na, Han. Ibalhin ko sa kong boss dito sa Cebu. O niya ako? Dini lang ka. Paabuta ko sa akong pagbalik. Masig mangita kag lain dito, ha? Uy, dili na mahitabo. Uy, kilove kay tika. Magdigom ko kay sa ako niyang pagbalik. Magminyot, Han. Ha? Paabuta ba ako? O, Han. Paabuton ti ka. Pag-aksa ko, bi. Kay
Mingawon ako nimo. I love you, honey. I love you too, honey. Yakapin mo ako ng mahigpit. Grabe ang kamingaw nga akong gibati sa dihang nilarga si Julie sa Cebu. Pero ako ning giantos, kay para raman sa ni sa among kaugmaon. Kanimo, honey Julie, kung namati ka man karon, magpaabot ko sa imong pagbalik. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mao ko itong mga hikalan, kaagi ni Cherilyn, nga taga Bayawan ni Cruz Suwendao. Bansa awit ngayang kipangayo, awit kadagalahan, maghihintay ako. Ang mong kaagi, gibuhatan o duha sa radyo ni Ricky Persuelo Garing, o gabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap, mga higalak, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usakawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa usakawit karof RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City.